Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Miabot na si Victor ug wa niya kini ipabaw kay buot niya hatagan og sorpresa si Wilma. Ingon man ang ilang mga anak. Maigo pang oras, misud siya sa suki niyang kananan og dinhi. Pinagkasimahan nga ako magkasulin eh. Dako lang kuminto ng tindahan. Sir Vic! Unsa imo, sir? Karon na lagi ka magsud og balik din sir. Karon lang sa mo abot. Unsa imo, sir? Pili lang. Unsa may gusto nimo? Ikaw akong gusto. Si sir ay... Ikaw nga ako gusto mo silbi. Okay, sir. Hibawan ako sa gusto mong pagkaon. Tinuwang isda o pinakbit. Lingkod lang, sir, ha? I-serve lang na ako. Okay. Hindi mang nakita ng bayhanan din eh. Yung kisa ito nga niya, hindi kayo nakinunta siya. Nalimot lang ko. Ni arang tinuwa, sir, oh. Init kayong sabaw, sir. Wala gusto ko. Salamat. Double imong rice, sir? Single lang. Nag-diet ko. Siaw mo na ka, sir. Sige, magkuha ko. Mia, dali ra. Ngano, day? Kanang customer nimo pa. Kapila na ko kakita nga musud dinhi. Og ikaw gi mo silbi. Kaila mo? Nakaila na lang. Si Sir Vic na, Victor iyang pangan. Pilot siya. Ug abi nimo, day. Maayo bi siyang tao, dili arte. Bitaw, ang ubang nagtrabaho sa airlines, mangita gid og class nga kananan. Mao gyud. Gipulaan naman kuno siya sa mga pagkaon nga makaon sa abroad. Mao nga mangita gid siya og native food. Pero gwapo no. Nindot og parog. Og labi ni siguro. Gwapa sa nag-uyab o baka asawa. Posible, siguro gyud. Ngano ikaw magi maatol nga mo serve niya? Nagduda lang ko da. Unsa ka diha, day? Nagduda ko ba nga tingalig na ibog na siya nimo? Oh, wow ha. Ako na lang gyud. Kada mga flight stewardess nga ikauban niya nga sexy o gwapa. Og labing siguro, minyo na. O kon pananglit, may kaibog na nimo. Sa man mo sugod ka. Kaya nga nung ikaw mag-iyang pasilbiho niya. Amaw man kaday, oy. Imposible na mahitabo, oy. Diha ka na, oy. Nahuman ni siya kaon. Balik-balik, sir, ha? Kung niya pa inyong tindahan, magpabilin pa. Anong yung kaon. Kaya inyong luto, no? Murag luto sa kong inahan sa buhi pa. Sige. Yun na. Kasi ito yung ngani mo, miss. Nalimot ka, sir? Mia. Rosa Mia Montasa. De. Sige, salamat, Rosa. Mia lang, sir, uy. Maamong ginaanda na ako. Sige, Mia. Excuse. Ang amor akong kauban ay nagsigig tanaw naman, sir. Ay, malisyoso kay ko na una. Ang kabuang lagit sa dagan sa ilang utok, no? Ako na lang kay kaibgan. Hipuson ko na ng basiyo niya. Hala, niyon man yung sukli siyang kwarta nga gibayad? O sa kalibo yung gibayad? O gibili lang ang sukli? Ay, buwa na hinuon si Sir Victor. Buwa tingali niya mahipos ang sukli. Pero naman yung taong itong nakaon niya, uy. 270 ra ang tanan. Niya, 730 ni nakabilin. Dito yung pagkadibili ni Sir O. Or nalimtan lang niya. Hipuson ko na lang ni. Inigbalik niya. Ihatag ko ni. Gidali na mo ang pagdawat og tip. Kung gituyo na niya bilin agit tip. Hipuson ko lang. Unsa day? Wa dad ang sukli sa usa ka libo? Nagtuo ko na limtan lang, day. Mo nga, hipuson ko lang ni. Aron inigbalik niya, kung makaon siya balik din akong ihatag. Ay, day, di na mo'y akong pagtuo. Ha? Ang sipo sabot mo. Gituyo nagbilin para nimo. Ay, may plano siya para nimo, day. Ay, kaswerte nimo, day. Ay! Ayaw na ko na, aday, uy.
Kung gituyo manigbili niya agig tip, sultihan ako si ma'am. Kay, maura bagi patakaran nato din nga, dili mo dawat og tip. Ihatag ko ning ma'am. Dili ko gusto nga makaingon si ma'am nga, wa ko tumanang iyang gibaod nato. Ihatag ko ning ma'am, day. Og saksi ka ani day Norma. Oh, sige, bahala ka. Pero og gusto ko sa akong pagtuo pa. Manaibog ni mo si sir. Unya, mangulitaw siya ni mo. Ay, kung ina nga, dili ni mo siya sugton. Day, pilot good na. O gwapo pa yun. O dako nagsweldo, day. Nya, dili ni mo sugton, ha? Day, Mia? Dili, day. Kaya nakasiguro ko nga minyo na siya. Nisulti siya ni mo? Wa, ay noon. Kay wa man siya kumangutana. Pero nakasiguro ko nga pamilyado siya. Ug mahimo pa day Norma. Dili lang ko ta maghiskot sa mga tao. Daghang ipuson ay salig ka lang da nga wapas ma'am. Dihaon na nimong sukli ni sir ha. Dili ko mukupot ana. Ikay hatag ni ma'am ana. Bugnaw nga hangin din sa Trace. Presko ang hangin. Wag yun masayip-sifik nga gibuhatan ni din og Trace. Ang apartment nga gipuy-an sa batan-ong babae. May miabot nga auto. May nanaog na lalaki. Misugat ang babae. Kaya no lang nilang naghawak. Murag mao gyapon ang tawanan giingon ni atong mate na nagtrabaho na nila. Ang helper nga si Maylin. Ug ang iyang account, Juvie ang pangan. Nanood na sila. Matod pa sa helper nga si Maylin. Minyo ang laki. Di lang unta na mahitabo na mo ni Fig. Di lang unta siya magbuhat og dautan nga makagupa sa among pagpuyo. Di lang unta, Diyos ko. Day, di ang day ka din eh. Nangita ni mo mga bata. Ngano kang wa pa man si Vic nang no? Wa sa manawag. Ay busy lang tingali. Ganina ra day ka din eh. Kaya kugain ka. Kalawang ba ng panghupawa, oy? Di ko lang kalikayan lang nga makahuna-huna og dautan. Unsa bang dautan naman? Nga natintal sa laing babae si Vic. Ahaw. Nakasabot ko nga nung maunay misantop sa imong huna-huna. Tungod kay nakita mo na sa tingali ang nagpuyo niya ng apartment no. Kanang batan ang babae. Og dakong minyo ang mag-anhaan niya. Mauno? O nang, miabot na sa bang laki. Nay, mo na'y kisakyan sa laki ay kanang auto ha. Ay, lahi si Sir Vic de Wilma sa iyang pagkatao. Makita natong iyang pagka-responsabling pagkabana. Pagkaamahan, ayaw siya pagkasama sa ubang mga bana. Amot nga nun ang uy. Di gin ako kalikayan. Tungod tingali kay malayo manggod siya nako. Namo sa mga bata og pila ka semana. Usahay gani, moabot pa og buwan. Ay, may tao man. May gipaabot ka bang bisita, day? Wa man nang. Dili ko hagkatabang nga kuan karang moayo sa kiyanan nimo katong si Chito. Wa man may magsabot. Oh, Og di sa mahitabo na nga muanhi din ni nang uy nga di magpahibaw. Wa naman sab koy angay patabangan niya kun. Maayo naman ang sakyanan. ay kanaugon ko be. O sige nang. Di ka si Ate Aida. Ha? Ati Aida nimo katong igsuong Victor? Basta nung siya nang ayaw pasudlan nang ha. Balibari kun siya man. Ay, oo nga nung. Oo, kung magkasabot. Susihon ko lang yun dahil kung siya magkani. Tumanon ko ang giingon mo nga dili siya pasudlot. Susihon ko. Bugay bang nangable? Manawag na ako. Kinsa na diyas gawas, tubag. Kinsa na? Nangaling, ako ni. Ay, sir! Oy, ikaw manggudi ay! Ay, kadiyot, sir! Sure nga, dugay ko nakaabli, sir. Ulo mo ko magtuo nga ikaw di ay. Kinsa na nang? Vic?
Ikaw mo gani ay. Pabuta lang ko niya, love. Og wala mo tingog, day. Dili gayon na ako abliha. Bisa kung sanalay na sa ko huna-huna. Wa ka manawag. Mao man unta atong sabot nga manawagit ka kundi ka busy. Wa pagkatawag, love, kay busy ko. Ay, nahala ha. Pahibaw ko mga bata niya ka, sir. Tuwa mas ilang playroom ang duha. Ariun ko. Ayaw nagpasulang mga bata. Mingaw, kay Kulimon. Nalingaw sila pangaplis imong daha para nila. Gusto ka masayan ta ka? Sige be, love. Kung ano masahin ako, ako na sa'yo masahin mo. Pero, ganit lang, love. Ano? Kalain bag tanan awan, uy. Mas maayong maligo na tang duha. Pwede, love. Maldito. Imong sel, tubaga. Si Chito. I-off na ko. Kinsa, love? Tanong mo tubaga. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!